Lisod jud kaayo sir kay naapa ko'y bata nga ingani. Dili siya kalakaw. Tapos ang sweldo sa akong bana inigo ra pod. Lisod kayo sir kay ako ang sweldo inigo ra gyud sa kaon niya. Isa po ginagatas na muna og suam. Kulang ra jud kaayo sir kay naapod mi gigatas. Nya sudan pa namo pambugas pa namo sir. Kinahanglan ako sir nga magkaroon siya og wheelchair kay para inig mulakaw mi. Di na ko magkugos-kugos iya ha. Bugat na siya sir, mamulipoy na akong kamuting kugos sa iya ha. Sir Elmer, unta mahatagan nimo akong anak og wheelchair kay dako kaning tabang para sa amua. Sa iya ha para nga dili na ko maglisod og dala sa iya ha ug asa man may muadto sa matabangan mi nimo. Ayong bundag, may bundag. Oh, pareho daw, nakapula. Nakapula. Di ba? Oh, ba yung bundag? Oh, pili na dani. Ito na po sir. Ah, 8 na ulit. Okay na gadoy. Ay, kambal niya. Ah, kambal. Ala, Jesus! Na! Pasalamat ko sa kabrigadahan, labi na yun kay Sir Elmer Katulpos, sa mga membro, sa gihatag nga wheelchair sa akong anak. Dako ra gyud kayong tabang para sa amo nga magaroon siya og wheelchair. Sige, oh. God bless. God bless you. Ama ng brigada, Elmer Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Gensan. Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Gensan.